So gikan Lasyon, San Vicente, Santa Cruz, San Roque, etc. sa Taban kay Kawano naman. Good morning, Raiders! Welcome to my vlog. Buhat to me sa Papa Kids, si familiar mo. Sa mga wala, among i-share sa inyo. So actually, gikan namin nag-route, gikan sa Santa Cruz, San Vicente o sa Lataban area. But since medyo kulimlim gamay, we prefer to cut our route short and then wari mi sa Papa Kids. So let's see kung sa'yo naa sa sulot and i-share sa naman ninyo ang view. Okay? Pakit? Iskina sa wala pa ang munisipyo Siloan. Yeah. Boss, dito na miya. Limang ulit ka na dad. Sige, salamat. Going left. Bangus. So samtang gisubay-subay sa namo ang dalan padulong na sa sulod, amo dayong nakita agun sa kanindot na sa mga fish pan, kakahuyan. Still, nagyapon mawa ni akong kauban si Joel. Shout out sa Jo. Shout out ko ng mga taga Trail Reader, mga manikad. Yeah, dino, shout out sa mga taga Trail Reader Cebu. Asa naman mo? May pang Trail Reader tagbilaran ako, active kayo. So moto among gipag-shoutout ang mga kauban kaysa una daghan kay me. Ya karon kami na malanduha. Pastilan. Oh, ya, dito ta. So most kini diri dapita ang exit o pwede pong ma-entrance nga diri unahan po sa simbahan Siloan. Pwede pa nato na agion. So amo na po ni gisubay-subay hangtod diri sa sulod. Wala pa gid makibalo kung asa may dadon ani nga dalan, pero for sure naay daghang kalingawan dito sa sulod. So mo po ning Rubens Talabahan. Sa una dito ni nahimutang dito sa Laray, pero tungod na damage man sila sa Bagyong Odette, namalhin na lang po sila diri sulod sa Papa Kids. Abang ba? Boy, ikatulo na gid may gi-welcome to Papa Kids diri dapita. Philippines Park nas Atbang. Ana makita kung unsa kanindot ang tubig no. Kay Atbang ay Philippines Park. Ug ambot og nganog nagmuni-muni po ni si Sir Joel ngano kaha. So after nasuroy na mo ang pinakasulod, nakakita mig this way to zipline. Amo na lang subayon kaya naka-decide mi nga mo zipline na lang. Postan mang naputol among rides di ari lang mo padayonon. So na namin nagsaka. Wa may magdahom nga ingon ani pud kataas. Kibawog talawan pa may og heights. Diri pa gyud may gipasaka-saka nga baw ng laluma. Tag ba may saka o pa masakit og tuhod ning usa. Sige na lang. Kaysa utaman ay nayak naman. So mo na ni ron. Kay puros man talawan wa gyud mo una na mo duha. Poslan mang mga talawan gidungan na lamin duha. So agwanta ha. Tingala magkit si magluspad na ron ni Koygo ani rong zipline. Buhi na problema na karon. Basta mo puti ng zipline kaya sukatong tubig pastilan. Di ba ko kibaw mo lang mo eh. Og tuara halalarga. Kung tunawar gamin duha, hapit na namin magakos tungod sa among kakuyaw. Gipang nervyos ang gibati, nagngulngul among kaunuran, nagkibot-kibot among lubot o naglusbad na ang mga naong sa kakurat. Anagid sa Joel, pangupot ko pag-ayo kay basin maputol na ay magbawd yung luwas nimo. Mura na basta ko kamaom lang way. Og sa diyang hapit na maabot, mura na po nirelieve ang among gibati. Kay doon nakaayo. So amo problema na pud karon isang pabalik. Kay dili naman pwede dunganon ug dapat naming magbinagsa. Pero sa taman, alangan po migdi mamalik. So saka na po misagdan nga perti na pong taasa. Agwanta tuhod, bata pantagiya. Tungod kay medyo nihiyang-hiyang na sa pagsakay nga primero, si Joel volunteer nga sa may muna. So awa, maragwa sa kulba eh. Hala, bye-bye, good luck. Ikaw na'y bahala dito sa tumoy ha. Kung ako dire, nakulbaan. Mura na ko kaihi sa kong purol dire tinanon Joel nga layo na kayo. Wala ko kibaw kung sa kong gibati na pod. Og tuara, kung sila nganon, diretso sakay. Koygo dayon pa uli para di maglugay. Actually, for the record di ay, mo po gini first time na ko pagsakay ng zipline. Sukad. Muna dire, smile ang kutanahon. Pero ang gibati na ko sa kinailaw man, mura na ko kakuyapon o kasukaon. Pero bahala na lang. At least, ako po na experience bisan tuod one time lang. So hopefully tuloy-tuloy na nino, kinakasway naman ta. So naabot na ko, mura nag-happy, mura nagkakarilib na pod. Og finally, naibta na yung mga tunok sa among mga tutunlan. So kayo man naman, padulong na pod may gawas para pauli. Bisan doon kami randuha, dito sige na mong lingawa. Og sa 7-Eleven na lang mo snacks nga mong kakurat. So until then, until next!